Ibukon ang pagtugyan sa imong kaugalingong ngadto sa kamatayon, aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mapuanguro sa langit pagdayay mo ning ngalan, umabot ka namo imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga imong salarit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa amo mga sala. Manausab kanimo. Ninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Babagaw. Ina, kunawa ha. Sina? Coba, poblasyon. Ini mga nayo. Kasi lagi yung